Oh my gosh, mga my loves, tanawa. Hello, tanawa. Tanawa, mga my loves. Hala, Ginoo ko Lord. Thank you. So, hi! Karon na po nga video mga my loves, kay hunas na pod og manginhas na pod ko no ni Frida. Wala jud ko nakapanginhas gapon mga my loves kay kami importante nga gilakaw. Naibog jud kay ko sa ilang mga kuha gahapon. Talo na! Ay, ambuti mo Frida, bala ka da oy. Gahapon daghan sila kuha nga kinasun, makaibog kaayo. So karon manginhas na ni Frida. Ano tari, ayo diha. Helmet ko mga my love. Helmet na? Oo. Diba? Tara mga may loves, manginhas na po ta. Kapag mga may loves, maui ka dayon. Kanawa importante. Nagilakaw. Unya karon, manginhas lagid me. Tara uban ta. So as usual mga my loves, mag-hike ra gihapon mi. Kay ang amo ang sakayan gisaka dayon kay bugat kaayo. Tan-awon ninyo mga my loves na ay rainbow. Mao man paguman og ulan. Turo. Rainbow. Uy, ako nga gituglo man di. Ngano di tugluon? Kimangkot, kimaputol imong kamot. Diha. Dili man na tinuod day. Sana? Kita ko mga may loves. Ninikad. Napagaling sa balas, kakita na dahin me. Mapa? Oo. Mga my loves, daghang aninikad aning balas. Walang may manguha. Kita tag suwaki mga my loves oh. Nakaabot na kita diri mga my loves sa hunasan. Tan-awan ninyo mga my loves. Kita kog husband and wife. Husband and wife gini sila permanente. Lishwe. Dara oh, isa. So husband and wife gid ni sila mga my loves. Ganahan kay ko aning ang kinasun gyud. Husband and wife. So nakakita na gitag sa ang mga my loves. Duha ka buok din gaduol ra pud sila. Tara oh. Tara mga my loves kana. Dayon kana pud sa angkod na. O sige, magpa-challenge ko no si Frida. Sige, pangita ah. Waan na. Gitumba na si duha ka buok na. Oh. Oh, di ba? Ang isa. Di ba? Tara mga may loves. Nakabuok na saang nabayi. Hala mga hindi. Ba na ah, widi. Isa-isa kamot. Sige. Ay mama ah. Tara mga may loves. Uy. Napajud Frida tro oh. Bayi. Bayi gihapon mga may loves. Sipa lang tawa ng sipa-sipa. Sipaan ko mga may loves. Saan nga bayi? Ayan, another bayi mga my loves. Oh. Gitumban na ni hapit ni Frida. Gitumban ra ni mo hapit day. Another one. Puro sagid mga bayi atong kuha karon ay. Mata kakitag laki pero basin unya makakita ra ta. Daw pa mga my loves oh. Chiran. Uy, another one mga my loves. Tanawan ninyo mga my loves. So si tanaw ninyo. Wala ano, wala. Pero tanawan ninyo mga my loves sa kwaon ako. Charan! Diba? Ang mga my loves laki. Diba, ningon ko, makakita ra lagi tag laki ron. O, diba? Ingon ko, makakita ra gitag laki karon. Chan! O, diba? Tukwa mga my loves. Nanatay ko ha. Sa mga my loves, day ko followers dire, pero silingan na dahil na mo si Kuya Gawex. Konsihal na mo ni sa una. O siya pa, manginhas ko na siya. Kay, aron ko no, makalibre siya. Kay kani pa kuno'y paliton atong merkado na tinuod biyagyod pod. So tinuod biyagyod mga my loves no. Tinuod biyagyod nga kani pa atong paliton dito sa merkado nga kaning dire. Ikaw mismo makabalog gyud ka nga 100% gyud nga fresh imong kaunon kay ikaw gyud mismo ang nanguha. Wala day ko sa among tungod nanginas mga my loves na ako dire tungod sa Ismet. Ang amo kay na dito. Ayun na ako dire tungod sa Ismet o doon ako sa Esplanade. Dan akong kauban si Frida. Ay saang mga my loves oh. Tara Frida, saang? Kuha. Bayi lang kaya po mga may loves. Wala ko ay basta magkasudan. Sa mga bayi, puro atong kuha mga my loves, mga bayi. Ayaw biya kalimutan na inig-birthday na ako kay paliti ko ni mong iPhone floor wax. Ansa? Ay kalimutan na palitan ko ni mong iPhone floor wax inig-birthday na ako. iPhone floor wax guday? iPhone Pro Max siguro. Ay, among floor wax di ay. Wala magiging taon siya mahuman na iyang iPhone floor wax. Floor wax.
Wala pa gid siya mahuman mga my loves. Ana iyang iPhone floor wax ko no. Noo ko ang katong gihatag na ko nga 200 niya. Iya ko no tong tigumon kay lagi ko nung ipalit ana iyang iPhone floor Ay, wax. dili ako tong tigumon kay. Ikaw di ba palitan ko yung iPhone floor wax? Ah, ang 200 nga kong gihatag nimo, tigumon na to nako. Ay nimo? Ah, din palitan ko yung iPhone. Then lahi po nang palitan ka na kong iPhone floor wax. Ah. Uy! Uy! Kahadlok sa bata. O sige, mangita tag iPhone floor wax. Kuha sa nitong kuha. O, di ba mga my loves? Nana mong kuha o makasudan na mi. Mga my loves, makasudan na gyud me. Mga my loves, nakakita na po taglaki. Mga my loves, tanawa. Ito na! Laki na po mga my loves. Duha na to sa ang alaki. Ako mga my loves, kita ko layo pa gani o naklaro na nako yung kibot. Ang lubot sa kinasun. Layo ragay ko mga my loves. Payigya po mga my loves. Oh my G! Mga my loves, tanawa. Hala, tanawa. Tanawa mga my loves. Hala! Kita po kung parihan nila gapon mga my loves. Frida! O diba mga my loves? Kita food ko. Wala mi kapanginas gahapon pero karon nakakita mi. Thank you Lord. Plastar kay siya mga my loves. As in, nakurat jud ko. Hinluan na to daan, hinluan. Thank you Lord. Ito ko kahawid. Karon pa kakawid ana. Mga my loves, karon ko kahawid ani. Tanga po ari. Okay. Ano siya king? Tunga mo good siya. Wala ko ga-expect gud mga my loves nga makakita akong dako karon. Kay kasagara man gud manginhas ko dito ra tungod sa amua dito. Apo da ingon ani nga saang dito tungod sa Smith. Akong giingon mga my loves, sus magkugi lang dito mga my loves, makakaon gyud tag presko nga kinason. Magkugi lang gyud tag doko-doko, pero magdepende lagi pud mga my loves uy. Magdepende gyud mga my loves kung kabalo gyud mo mangita ani. Kay naman koy uban nga bisag unsaon gyud nila panginhas, dili gyud sila kabalo mokuha. Gyud sila kabalo mangita ani. Kami manggod kay mga kabalo na gyud mi sa iyang timailhan ba. Kay naanad manggod mi kay gabata manggod mi ingon ani nga panginabuhian. Gabata jud mi mga my loves og panginhas. Maunang makabalo gyud mi nga unsay timailhan niya. Makahappy kay mga my loves makakitag ingon adto. Nakurat jud ko si Frida pod. Tambok ko ka siya mga my loves. Here mga my loves. Ayun na pod mga my loves na pa oh. Mga my loves oh. Oh, diba? Ano pa mga my loves? Oh. Sa mga my loves. Kita na po sa ang mga my loves tanawa. Tadan! Charan! Diba? Another saang na po nga laki mga my loves. Mga my loves! Ito na po maglaki. Chen! Ibayi! Another saang. Hala, tanawa lagi mga my loves. Tanawa na ko'y saang nga natumban. Laki. Sabi na ko kung sa'y murag ning kiay. Oh, saang laki. Natumban ako ni. Oh, yan na pa jud oh. Diba? Natumban ako ning isa ani mga my loves kani. Kani kay naarapod sa unahan. Ako gyud mga my loves oh. Ibutang sa nato ni sa kuan basket. Diba? Okay. Pila ka buok? 4. Tanaw mga my loves, kita tag suwaki oh. Charan! Suwaki! Laki na pud mga my loves oh. Diba? Laki. Frida! Ali! Tao mga my loves. Tama na. Papa Jude! Nakuha uy. Hala. Ginoo ko Lord, thank you. Dali, tanaw mo Frida. Frida, tanawa. Ikot kayo no? Eh, sakulan nito ka naman kay ni. Nung niya, no? Kayo niya, tamang uli. Dito pa, o ka na nawala na ako balay. May shoes, ginoo. Luhan sa na to. From this, okay sulod. To this, lagi na kay sulod. Mga my loves! Apat na napuno ang basket o kinason. Kunay dala ni kay bugat. Tro, tro. Oh. Pahi. Tro, dito. Pila na ka buok? Tulo. Dito, tro. Ha. Diba?
Oo. Tara, namungko mga my loves. Hapit tagin mo puno mong basket, oh. Ah, di ba? Bugat naman kayo naman, hindi magkuhan pa. Sige gani. Pachud mga my loves, oh, napa. Oh, di ba? Hapit tagin mo puno mong basket mga my loves, oh. Tanawa mga my loves, saan gyud ni siya? Tabunan sa sagbot, oh. Ang napod nga laki, di ba? Tanawa mga my loves, oh. Suwaki, duha ka buok katapad, oh. Dagko baka ni. Waon na lang ni ay kay may na lang ning sabaw ani. Oh, di ba? Okay. Tanawa, oh. Saang? Hala! Ay, Mga my loves! Kita taglaki! dako no? Siyam! Mga my loves! Napuno na itong basket. Okay na so. Magasuda na taani. Mga my loves, manguli namin. Napuno na mong basket. Thank you Lord. Hapon na gid kay mga my loves. Muli na mi kay mong basket, oh. Hapit na gid mo puno, oh. Sa maora to mga my loves, manguli na mi kay amo ang mga kauban ganihan nanguli na. Hanapon mi daghang kuha, makasuda na kay mi ani. So maora to mga my loves, salamat kay sa pagtan-aw ug amping tang tanan. And please don't forget to like and share our videos. Bye mga my loves! Salamat sa pagtanaw. Bye!